Oops, tay sa igsoon. Tay sa igsoon mayang hapon. Lain na po akong ipaambit kanimo igsoon nga maghatag kanimo og inlenting og dungag lamdag sa imong pangunahina. Ano panahon na igsoon ba? Kabantay ka sa mga tao karon, normal lang ang pagistorya og mga bati. Normal lang ang pagistorya sa mga pinulungan. Ilabi na gyud ang mga pinulungan karon sa mga batanon. Kabantay ka nga kusog na mamalikas, gusto na mahingilan og mga dili maayo mga pulong, mga binuang, mga walay kapuslanan nga mga pamulong. Tungod na karon igsuon sa gi-educate sa kalibutan karon puno sa lawayan ug puno sa mga butang nga dili makapahimaya sa Ginoo. Igsoon ayaw pagsugot ikaw ug ako karon nga nay anak o ikaw ba karon og itawo o ikaw ba karon minyo o kinsa man ka hamtong og batanon nga nagpaminaw karon sa maong pulong. Igsoon ayaw batasana nga ang mugawas imong mga baba dili makapahimaya sa atong buhi nga Dios. Kining example, kining buang, kining wanggol, kining pagpamalikas, igsoon panimkamuti nga mausab na ang imong mga pulong. Kaya mga pulong kining imong gigamit karon igsoon nga normal lang para nimo igsoon ayaw padala. Kaya ang pulong sa Dios nga imong mabasa diha ingon sa Ginoo Hesus sa Mateo kapitulo 5 bersikulo 20, ang pulong akong basahon igsoon nga nangingon diha, apan karon sultihan ko kamo nga ang masuko sa iyang isig katawo dadon ngadto sa maghukom, ang manginganlag kuanggol sa iyang isig katawo manubag ngadto sa labawong hukmanan, og si bisan kinsa nga moingon nga buang ang iyang isig katawo lagmit siyang malabay gyud sa impierno sa kalayo. Igsoon mao kini ang mugawas sa ato ang baba ang mga pamulong nga dili makapahimaya sa Ginoo kay tungod na sa unsay sulod sa imong kasing-kasing. Ang pulong nag-ingon, out of the abundance of your heart the mouth speaketh. Kung unsay sulod sa imong kasing-kasing mo na imong gawas sa imong baba. Apan kung ikaw nagtuon ka og namalandong ka og kanunay kang nagampo og naay kahatlok sa atong buhi nga Ginoo, dili kini mahitabo nga mugawas kini sa imong baba. Kay ang sulod sa imong kasing-kasing puno sa Ginoo. God bless you igsoon og ayaw padala. Ug kung naa kay mga batan-on nga nakita nagkusog mamalikas, kusog mayngan lagpuang madlunga sila uban ang gugma. To God be all the Lord.